morning ba yan? Kinupad mong higala na si Baro. O kini si Takya ang imong amiga. Kumusta ba yan? Kumusta na sa diha sa inyo ba yan? Maayong morning sa tanan. Maayong udto diha o maayong gabi hapon. sa tanan na mong mga bayan. Tigpaminaw. Tigtanaw aning ato tigpaminaw. ang Bisaya live stream diri sa Bisaya podcast ug sa Bisaya radio. Diba, Takya? Yes, Marok. Yes, Domingo na pod karon bayan para mag-take in na po ta sa ato ang vitamins sa mga pulong sa Diyos na hatod ni Pastor Dods karong Domingo. Yes. O mata na karon ba yan? Mata na mo bayan ug paminaw na mo ani ato ang topic karon nga niining Bisaya live stream nato na ato ang hisgutan ang unsa jud ang kahulugan sa pagsimba sa Dios. Sugdan nato ang ato ang adlaw nga puno sa paghigugma. Yes, diba? pulong sa Dios. Sa pulong sa Ginoo. Positive energy. Yes. Nganong musimba man jud ta. Correct. Para Mo reflect para baya sa- na siya sa tua. Yes. Kung unsa ka nga pamilya, di ba? Yes. Okay. sakto na. O dili na nato padugayon pabayan ato anang pasudlon diri ang ato ang guest speaker na si Yes. Pastor Dudes. Pastor Dudes, pasok! Good morning. Good morning, Pastor Baro, Dudes. Takya. Dalaygon ang Diyos sa nindot nga kabuntagon. Amen. Praise the Lord. Good morning diha, Pas. Maayong buntag diha. Kumusta imong kabuntagon diha, Pas? Tamis nga kabuntagon kay himtag patong lawas, ligon, o batanon pagyapon. Beautiful, Pas. O Amen. sige pa. Sige, Pas. Ato ang pulungin na pud mi karon, Pas. Unsa ang ato ang topic nato karon na kining unsa ang pagsimba sa Dios. Diba? O sige, Pas. Amen. Sundi, Pas. So, maayong buntag sa tanan nato nga followers diri sa Bisaya Podcast hosted by Baro and Takya. Sa nindot nga programa alang sa atong mga kababayan, OFW, o sa tanan nato nga kabisayaan nga mga dalag mga kaigsunan. Usanay kanindot nga programa alang sa atong spiritual vitamins aron nga kita mga kaigsunan masangkapan, malipon, madasig kita diya sa kamatuoran sa pulong sa Dios. O kini nga kabuntagon magaisgot kita mga kaigsunan mahitungod sa pagsimba. What is worship? Tungod kay gikinahanglan kini nga masabtan nato mga kaigsunan tinuod man nga diri sa kalibutan daghang klaseng pagsimba, no? Daghang klaseng pagsimba. Pero ang pinaka bottom line ni ini karon nga kini atong pagsimba acceptable ba sa Ginoo? Gidawat ba sa Ginoo ang atong pagsimba? Although daghang klaseng kining postura sa tao or kining practices or ritual sa pagsimba. Pero gikinahanglan makaigsunan nga mahimong naka-align kini sa kabubuton sa Dios aron mahimong acceptable ang atong pagsimba. Now, magbasa ta makaigsunan sa atong nga teksto karon diri sa Roma, no? Mao ni ang usa sa atong pinaka basic nga mas mabasa nato, masabta nato mahitungod sa pagsimba. Mao ni atong teksto karon makaigsunan diri sa 12 bersikulo 1. Na ako basahon makaigsunan, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Na unsa daw makaigsunan ang tinuod nga pagsimba? Ang tinuod nga pagsimba makaigsunan, una labaw sa tanan, mao ang pagtugyan sa imong kinabuhi. No, mao ang paghalad sa imong kinatibuk-an. Now,
Ang pagsimba mao kining paghatag sa atong entire self, sa atong kinabuhi, sa atong thoughts, emotion, sa tanan nga area o aspeto sa atong kinabuhi. Meaning, kung maghalad ka, kaya ang pagsimba mao man ang paghalad. Ang paghalad makaigsunan mao ang paghatag sa tibuok nimong kinabuhi. Tanan, kabalaka, kahadlok, mao na tinuod nga pagsimba. Na may ubang mga tao matug simbahan kay mo simba for the sake na lang nga maghuna-huna nga may na lang nakaadtog simbahan, may na lang nakapaminaw kadyot og wali. So dili lang ana ang pagsimba. Dinumduman nato nga pagsimba mao kining pag-atubang sa Dios, pag-atubang sa hari. So dili pwede makaigsunan matubang ka sa Dios or sa hari nga daw murag kining okay lang, murag kining pamasing na lang na malipay ang Ginoo, dili ana mga igsunan. Ang intention nimo nga ikaw moadto sa simbahan, moadto ka, matubang ka sa hari, matubang ka sa Dios aron nga pagpresentar sa imong kaugalingon nga holy and acceptable, makapahimuot sa Dios. Dili nang pwedeng ikaw ray naghunahuna nga nahimuot ra ka sa imong kaugalingon. Gikinahanglan ang unang mahimuot ang Dios nga imong giadtuan, ang imong gisimba. Now, unsa ba ang worship? What is worship? Worship is God's design to a man for himself, for God himself. Now, ang pagsimba mao kining disenyo sa Dios sa tao. Nganong gibuhat man ka? Dili lang aron mo kaon, dili lang aron matulog, dili lang aron maghugoy-hugoy. Now, ang intention sa Dios nganong gibuhat ang tao aron nga ang Dios maka-gain siya og glory sa tao, maghimaya sa tao, pagpasalamat sa tao. Design sa Dios nga gibuhat ang tao aron nga musimba niya, musimba sa Creator. Mao ni ang pinaka-ultimate purpose sa Dios nganong gibuhat ka, nganong gibuhat ta. It is only for God, not to any man, nor any form of goddess or gods which made by a man. Now, ang worship para ra gyud ni siya sa Dios. Dili ni para ni bisan kinsa or sa unsa nga hulagway nga gumikan sa pagkahana sa tao nga binuhat. Now, ang pagsimba magaigsunan dili ni para sa tao. Well, we can appreciate to a person, but you cannot worship to a man. You cannot worship them because worship is only for the Lord. Kay ang worship sacred ni, balaan ni siya makaigsunan. It shows our reverence, our honor sa atong pagpasidungog sa Ginoo makaigsunan. Sumo ka na ang pagsimba, dili ni bisan kinsa, bisan unsang butang sa kalibutan, dili ni mo pwedeng simbahon. Now, unsay gingon sa Book of Acts makaigsunan, chapter 17, verse 24 to verse 25. Miingon ang Bible nga ang Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta wala nagpuyo sa templo nga binuhat sa tao. O siya nga Dios wala siya nagkinahanglan sa bisan unsang gibuhat sa tao. So try to imagine, ang Dios nga tong gisimba wala nagpuyo diri sa templo nga binuhat sa tao. Apan siya ang Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta. O wala sa nagkinanglan og bisang unsa. So dili pwedeng i-replace nimo si God sa mga butang diri sa kalibutan aron imong simbahon. God is a God who made the universe. He is the uncreated creator. So dili na nimo pwedeng una-hunaon ang Dios sama lang sa usa ka butang. No, He is a God. He is spirit. He's a big God. Dili nimo pwedeng limitahan ang Dios sa usa lang ka butang. Sa imong pagkahanas nga mubuhat sa mga butang aron imong pasidunggan ng pasalamatan. Dili nimo pwedeng hunahunahon sa verse 29 nag-ingon dito nga di nimo pwedeng hunahunahon ang Dios sama lang sa usa ka butang, sama sa usa ka binuhat sa tao. So inumduman nato nga ang pagsimba sa Dios makaigsunan usa ni ka gitawag og spiritual act of worship by giving your life, by surrendering your thoughts, by surrendering your emotion, yourself, your entire life. Mao nang pagsimba.
meaning paghatag sa imong tibuok nga kinabuhi. Mo bitaw nang matutag simbahan, no, magadaig ka sa Ginoo. Sometimes muhila ka tungod kay mabati nimo ang presensya sa Ginoo. O moingon ka sa imong kaugalingon, Lord, akong gisurrender akong kinabuhi. So mo na gusto sa Dios sa usa ka tawo nga magsimba niya na din maghalad, no? It is submission of everything unto God. So worship is submission of everything. Tanan imong ihatag sa Dios. Praise the Lord. Now, ingon ang Bible sa Jeremiah 32 verse 27, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Unsa ingon ni God, ako ang Dios sa tanang mga tao. Duna ba'y malisod ka nako? Well, walay malisod sa Dios. All things are possible unto God to those who believe. Wala gyud malisod sa Dios. Now, pangutana karon, nganong importante man ang pagsimba sa Dios? Nganong gikinahanglan man kaini nato makaigsunan ang pagsimba, paghalad sa atong kinabuhi? Nauna, it is a command of God. Sugo ni sa Dios makaigsunan. Muna nga diri sa atong teksto nag-ingon diri, I urge you brothers in view of God's mercy to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing unto God. So it is a command. Sugo ni sa Dios nga musimba ta niya. Ang rason aron nga ang imong lawas ihalad nimo. Ingon nga buhing halad, living sacrifices, buhing halad. Now, nganong importante ang pagsimba? So, i-take note inyo ni magaigsunan, kay importante kayo ni usab sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi. It is a command, sugo ni sa Dios. Kinsa ba ang Dios nga imong balibaran? Amen? Ang Dios dili nato pwedeng balibaran makaigsunan. Sama ni Jonah nga nagbalibad sa Dios, tungod kay may simang siya makaigsunan sa sugo. So ang naitabo makaigsunan, nakasinati siyang makalilisa nga pagsulay siyang kinabuhi makaigsunan. Apan salamat raw sa Dios iyang grasya, tungod kay naay mga problema nato pero mahimong turning point nato aron nga kita maka-realize. Dunay realization sa tao nga makahuna-huna ta nga Dios gyud siya nga gamhanan nga angayan natong tumanon og sundon sa atong kinabuhi. Na ikaduha, it pleasing to God. Makalipay ni sa Dios. Makalipay ni. Kinsa bata makaigsunan nga hallelujah makapamalandong ta nga ang Dios angayan di ay natong lipayon. Siya di ay ang unang dapat malipay nato. Dili lang kay kita ang kanunay na lipay. No, di ba ang tao makaigsunan? Of course, tungod kay kita mo'y nagbuot usay sa atong kaugalingon. Pero makaigsunan ang makapalipay sa Dios labaw sa tanan kini yung pagsimba niya. Kining pagpasidungog niya, pagpasalamat nga mohatag tag pagdaig sa Ginoo. Now, nganong importante yung pagsimba? Tungod kay makapalipay ni sa Dios. Gusto tang malipay yun ang Dios. Gusto manggalit tang malipay atong bana, gusto galit tang malipay atong asawa, gusto galit tang malipay ang atong ginikanan, gusto galit tang malipay atong mga anak. Ngano di ang Dios? Dili dita gusto nga malipay ang Dios. So busa igsoon, ikaw karon nga nagtan-aw, lipaya ang Dios diha sa pagsimba. Nga diin prioridad nato kini tungod kay ang pagsimba kinabuhi ni sa tao. Maura ning nagsustain nato. Kabalo ba ikaw makaigsunan nga ang pagsimba maura ning naghatag nato kinabuhi, mao ning nagsustain nato. Kay mao ning kinabuhi nato. Diha sa pagsimba mao ning makapalipay sa Dios. Nga diyan ang Dios mo hatag kanato makaigsunan og taas nga kinabuhi. Praise the Lord. Now, ikatulo, it leads you to God's presence, in God's presence. Ngano importante ang pagsimba? Mauni ang maghatod kanimo, magtultol kanimo sa presensya sa Dios. Wow, pagkanindot. Iyon ang Bible, where the presence of the Lord, there is freedom. Kung naa ang presensya sa Ginoo, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Naay kagawasan. Diha sa presensya sa Dios, diha nimo mabati ang tinuod nga
satisfaction sa atong kalag. Makaigsoon, naaman tay problema, naaman tay mga sitwasyon nga daw magbugatan ka, pero kung naatay kasing-kasing nga hinimba sa Dios, makaigsunan, dali ratang ma-refresh. Naay comfort sa pagsimba. Kung naay presensya sa Ginoo, naay comfort, makaigsunan, naay joy, naay satisfaction, ma-refresh ka, makaigsunan. Dunay something, dunay dimension diya sa presensya sa Dios na makahatag kanimo og kalipay, unspeakable joy, makaigsunan nga dili nimo malitok sa pulong, sa kalipay, makomfort ka, makaigsunan diha sa presensya sa Dios kung naatay pagsimba. Ikaw-pat, it makes you grow spiritually. Gusto ba tang mutubo spiritually? Worship the Lord. Well, ang pag-worship sa Ginoo, makaigsunan, mahimo nimo sa bisang asang dapit. Of course, kung sa simbahan ta, it is a command of God not to forsake the assembly of the believers. But also worship can be done at your house, sa imong balay, sa imong kwarto, sa imong sakyanan, mag-drive ka, you can worship God, you can praise the Lord. Dili ta bound sa usa ka lugar, we are not bound by time, but you can worship God at all time. Nagtrabaho ka, you can praise the Lord. Lord, thank you. I worship you, Lord. I honor you. Nagbasok ka, nanlimpyo ka, you can praise God. You can worship the Lord. And the best way of worship is to go to your room and close the door. Worship your Father in heaven. You can praise the Lord. Og yun ang Bible, og malipay ang Dios nga naa sa tago. No, mato ka sa imong room, manira ka for the sake nga walay disturbo, para sa imong privacy. It is between you and God. That is worship. Dunay daghang forms of worship, mga kaigsunan, daghang paagi sa pag-worship. Praise the Lord. Now, ang worship makapatubo nato spiritually. Ang atong spiritual health, ang atong spiritual condition, mga kaigsunan, mahimong healthy. It is the power of worship. Kaya kung naay worship, dunay manifestation sa gahom sa Dios nga mo increase kanimo spiritually. Mo increase sa imong dimension, sa imong knowledge, the way you speak, tanan nga area sa imong kinabuhi. Ability nimo, tanan mo increase na, makaigsunan, and that is because of the power of worship. Kaya kung dunay worship, the presence of God will about to manifest. Magmanifest ang presensya sa Diyos. Kung gusto ka mutubo, just worship God. Do worship unto God. Spiritually, makaigsunan, mutubo ka diha sa Diyos. Now, ikalima, it brings you more closer to God. The more ka nga magka-close sa Diyos, di ba? Ganahan galit nga makasuod o higala. Gusto galit nga suod ta sa atong pamilya. Gusto galit nga suod sa atong mga neighboring na ngano dai sa Diyos. Dili ta gustong makigsuod sa Diyos. Gusto galit nga makigsuod sa mga politiko. Di ba? Ang tao gusto yun nga masuod niya si mayor, masuod niya si gobernador, masuod niya si congressman. Magpasip-sip ka dito, ngano dahil sa Diyos dili, ngano dahil sa Diyos wala. Makaigsunan, that's unfair. Makigsuod ka sa Diyos diha sa pag-worship. Na unsa yun sa Bible, sa 1 Peter chapter 1 verse 8, higugmao na to ang Diyos nga bisan wa na to siya nakita. Nga diha sa to paghigugma sa Diyos, makaigsunan, diha ta masatisfied because of His power, because of His presence. Ang ingon ang Bible, o tungod ni ana, diha nato masinati ang unspeakable joy diha sa Ginoo. Kung matutag mayor, matutag congressman, usay ma-upset ta, usay ma-discourage ta nga wala gyud ditubag ang akong ipangayo. Usay masakitan ta, manluod din ta. Diha sa Dios, makaigsunan, dili gusto ang Dios nga ma-discourage ka. Dili gusto ang Dios nga maguol ka. Gusto sa Dios time to time muduol ka niya. Gusto sa Dios nga malipay ka. Ang presensya sa Dios makapalipay na to. Pero usay ang presensya sa mayor, presensya sa itong mga higala,
paminaw ra nato nga okay unta pero dili di ay. Masuko na dayon ka, manluod na dayon ka, magpagutbot na dayon ka, kay unexpected ang nahitabo sa imong pagduol. Apan igsoon sultihan ka kung ikaw nga diha sa Dios, dili ka balibaran sa Dios. Dili gusto ang Dios nga magduol ka. Busa it brings you more closer to God ang pagsimba. Gusto ta makigsuod sa Dios, simbahan Dios. Pasalamati ang Dios matag adlaw. Keep closer to God. Diha sa Dios pagduol nimo. Now, ikaunom, it makes us thankful and grateful. Now, ang pagsimba di ay makaigsunan, kana nagpasalamat kita sa Dios, nahimo kitang mapasalamaton sa Dios. Now, di ba kita ganahan kita magpasalamat? Ganahan kita magpasalamat labi nagmakadawat ta. Ganahan ta magpasalamat sa mga tao. Magpasalamat ta sa atong silingan, magpasalamat ta sa atong mga barangay official. Kay nakadawat tag award, nakadawat tag panalangin, nakadawat ka kini mga hinabang ngano day sa Dios. Dili day ta makapasalamat. Di ba? Kinsa may naghatag nimog hangin, kinsa naghatag nimog pamahaw, paniod to, panyapon, kinsa naghatag nimog maing lawas, kinsa naghatag nimog pamilya, kinsa naghatag nimog trabaho, kinsa naghatag nimog tanan. Dili day ta kapasalamat sa Dios. Amen. So, kita makaigsunan, ganahan ka magpasalamat, ay harapod og makadawat ta sa atong mga hinabang. Igsoon, magpasalamat ta sa Dios sa tanan panahon, diha especially sa pagsimba. Now, kini di ang pagsimba, it seems nga we give thanks to God. We are so grateful unto God. So, muna indication, sadyang musimba ka, it means nagpasalamat ka sa Dios. You are so grateful unto God. Sa to pa, kung dili ta musimba sa Dios, daw sama kini nga dili ta mapasalamaton, daw sama kini nga dili ta grateful sa Dios. Hinumdumi makaigsunan nga accountable ta sa tanan nga naa nato. Accountable ta sa Dios. We will give account to God. We will give all the credits, all the thanksgiving, and to God. Praise the Lord. Now, the last one. It is our best warfare against all the words of the enemies. Now, without knowing ang worship di ay, mauni ang best warfare nato, pakigubat. Hinumduman nato nga natay kaaway, natay kontra. Pero ang worship is the best weapon to fight against all the words of the enemies. Makita sa yawa nga ikaw hinimba, mapasalamaton ka sa Dios, you raise your hands to give thanks unto God, to give honor unto God. Now, ang yawa makaigsunan mo karatil. Tan-aw niya nga naa ang glory sa Ginoo. Of course, kay naaman ang presensya sa Dios, sadyang musimba ka. Ang yawa makaigsunan, dili kahimo sa pagbatok nimo. Dili kahimo sa pagtandog kanimo. That's the power of worship. That's the power of worship. When we worship to God, His glory, His presence will about to descend. No, mo descend, mo naog, and will wrap us. Mahimong muputos ka nato, makaigsunan, busa ang kaaway, di kahimo sa pagbatok nimo. So ang worship, usa ka dako nato nga hinigiban sa atong pakigbugno, batok sa tanang trabaho sa yawa. So no wonder makaigsunan, na ay mga kahimtang sa atong mga pamilya, sa atong mga silingan, sa atong mga higala, na daw makaingon ta nga grabe ka pait, grabe ka lisod. Makaigsunan makita nimo, ma-realize na to unsay kulang makaigsunan. So the worship is the best weapon for warfare makaigsunan. Now, ang pagsimba para ra ni sa Dios, as I've said, tungod kay kung malipay si Lord sa itong pagsimba, igsuon, God can do greater things. He can do exceeding greater things sa itong kinabuhi. Makaigsuon, daghan pwedeng buhaton sa Dios sa itong kinabuhi. Now, sa Isaiah 42 verse 8, ingon si God, I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven images. Kung sa iyo ni Lord, ako ang Ginoo, mao ka na akong ngalan,
o ang akong himaya dili gayud nako ihatag ni bisan kinsa o bisan ang akong pagdaig ngadto sa mga graven images. So ingon si God nga siya ang Ginoo. May kang word nga Lord, I am the Lord. The Lord means honor. He is the honor, the sustainer, the author of everything. Ingon siya, dili nako ihatag ang akong himaya ni bisan kinsa. Tanan, makaigsunan, dili niya ihatag. Tungod kay ang himaya or ang glory, ang worship, makaigsunan, or mga praises, para gayud kini sa Dios. Dili gusto ang Dios makaigsunan nga naay laing tao nga mo maka credit sa iyang pagpasalamat. Instead makaigsunan nga kini para ra gyud sa Dios. Ang atong pagdaig makaigsunan para ra gyud sa Dios. Para ra ni sa Dios makaigsunan ang atong pagsimba. Praise the Lord. Now, last na lang makaigsunan, ako'y basahon diri sa 1 Corinthians makaigsunan 10 verse 14. 1 Corinthians 10 verse 14 to 16. Sa iyon diri mga kaigsunan, busa mga kaigsunan, busa mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Gisulti ko kini kaninyo, ingon nga mga tao nga mabuot, kamo naay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niining maong kupa, nakig-ambit kita sa dugo ni Kristo, og matag kaon nato sa pan, o gipikas-pikas, nakig-ambit kita sa lawas ni Kristo. So unsa daw makaigsunan? Si Kristo mo'y namatay nato, ang iyang lawas mao katoy tinapay sa kinabuhi. So ang mudawat sa atong pagsimba mao gyud si Kristo. Kay si Kristo makaigsunan mao may nagbayad sa atong sala. Muna nga gi-advise ni God sa kanato nga dili kita magasimba ni bisan kinsa. Apan makaigsunan buhaton nato ni alang lamang sa Dios. Gani gingon sa 15, gisulti ko kini kaninyo ingon nga mga tawo nga mabuot, usay ang tawo magbuot manggod. Usay ang tawo maoy mabuot siyang kaugalingon. Apan naay pulong sa Dios naghatag kanatong instruction nga ang pagsimba makaigsunan alang lamang kini sa Dios, alang lamang kini ni Kristo. Kay si Kristo asa nga atong pagpasalamat para lamang sa Dios. Pasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Kining kupa sa panalangin makaigsunan but pasabot nga si Kristo may naglukat kanato gikan sa tanan nga kangilaran makaigsunan sa kinabuhi sa tao, gikan sa tunglo makaigsunan. Muna nga ang kupa ni Kristo makaigsunan mao kato iyang sakripisyo makaigsunan nga siya nagdawat sa tanan nga mga kasakitan, siyang midawat sa tanan gagmal kay siya makaigsunan maoy naglukat o nagbayad sa imong sala. You try to imagine si Kristo unta ang angay mo dawat sa pagpasalamat, kaso lang ang pagpasalamat napaingon ngadto ni bisan kinsa. So try to imagine makaigsunan usa ni kadako nga gitawag ni abomination, kalugut-gutan ni sa Ginoo. Ang pagpasalamat nato alang ra gyud sa Dios. Kay si Kristo makaigsunan mo'y naglukat nato. Busa aron kita makig-ambit siyang kamatayon og siyang pagkabanhaw, si Kristo atong dawaton og willing tang moalagad niya, willing tang nga mosimba niya, willing tang nga ihalad nato ang atong lawas, kalag ug espiritu sa Dios. So dinhi kabuntagon ang hinaot ko nga doon natin nasabtan makaigsunan mahitungod sa pagsimba, pagpasalamat diha sa Dios. So salamat sa iyong pagpamitaw. Ang Dios magapadayon sa pagpanalangin nato tanan. Ingon man sa atong host ni Barok o ni Tapia. God bless you. Amen. Amen. Wow. Pagka-anindot sa pulong na hatod ni Yes. Pastor Dodds karong buntaga takya. Yes, kining pagsimba. Pagkatsada gyud sa iyahang message na iyahang gihatag niya sa ato karong adlaw. Makaigo jud no. Oo. Makapukaw gyud sa atong isip at damdamin nato. Muna ingon ni Na- pastor na bisag asa ka, pwede ka magsimba. Yes. Bisag Maski asa, bisag naka sa toilet, di ba? Oo, Salamat. malibang ko sahay ko magkampo mangyapon ko. That's Yes. good, Barok. O That's good. maligo, labi na maligo ta. O maski asa do. Basig, Walay pili ang pagsimba. Walay pili ang pagsimba sa
matag biyahe nimo, di ba? Correct. Yeah. Oo, labi na og kanang musakay ta sa eroplano, di ba? Hadlo kayo. Hadlok ta. Oo. Wa ta kahibalo kung unsa ang mahitabo, unsa ang dagat. Madatnan. Oo. Ato ang ipulong ang sa Dios, unsa ang iyang buhaton nga Mm. labdagan niya ang mga piloto na tagaan og maayong panghuna-huna, di ba? Protection. Protection, di ba? Guidance, di ba? Sakto lang. Kailangan Muna ka ingon na. magkampo. Mao na ingon ni pastor na kumanin ni Lord Yes. nga musimba ta, nga mo worship ta sa iya Tama na. para mo grow pud ta spiritually. Yes, Hindi lang mo. Mutaas ko lang ingon na na manabaro kay ngano makakuan ka na kung sige ka og ampo, di ba mo gawas pud na kung unsa ka, makita Yes. pud na sa tao nga unsa pud ka, di ba? Yes. Kung tig-ampo ka, naagid perminti ang presensya kay bisag unsaon ka sa uban diha, di man ka matingnag, Di ka matinag o di ba? kung naa kay Positibo Diyos. ka perminti. Yes, Oo, naa na ang kay Diyos. presensya kanunay sa ang Ginoo sa imo Sakto na. di ba? sakto. Dili ka dali nga sultian ka dayon gamay lang galing masakitan na din ka. Masakita na dayong ka. Pero naagali Ang- ka Ginoo, ikaw nagibahala sa ila. Ang garbo na yun, di ba? Di ba? Maigo O, na kana. yun ang garbo na yun ba? Maunang kailangan mo simba ta, oy. Dili lang mo simba ta kay bago ato ang sinina nato. Kana? Bago ato ang sapatos. Oh, Nike Air, Oh. Jordan, God. o polka dots ba imong sinina or mga unsa ba na? Correct. Di lang Dili pud ba? mo simba kay birthday. Birthday. Buwa na gid na okasyon gamiton dahil ng pagsimba. Mao lagi na. Kailangan kanunay. Perminti na magaling. sa ato ang iruti nato. Iruti nato na sa ato ang pang-adlaw-adlaw na buhat. Kay dili lang mauna, di ba nga, birthday nimo or unsa ba na nga kailangan ka kay imuhang amigo, imuhang mga barkada nimo kay manimba po, di musimba na lang po ka. So mao biya pud na makadala pud baya na. Yes. Di ba? Uy simba ta. Dili. Karon ugma. Kay- Pag human, di ba anak man gid na siya. Mhm. Pero kung totoo sa inyo ba si pastor nga, mo ni siya magdala sa imo more pa na mo close ka sa Ginoo. Yes, sakto Diba? na. Sakto na. Mauna ko unsa man gali problema, Mhm. mo tawag galing ta. Di ba lahi gid ato ang pagbation? Bation. Naa pa Mukaan yun ang ato imo ang ang- feeling nato. Kada Nga, sakto biya gid nang makadala pud baya na kung unsa ang imo ang sa palibot. sakto na. Kay kung ang palibot nimo naa sa Ginoo, Mhm. lami gyud ang imong paminaw. Lami imong pamati oy. Ang positive energy. Di ba? Di ba Nga. kay bisa unsa ba galing kung nakay kauban tapos lahi pud ang iya ang unsa ni pagtuo di ba magkasumpaki man gyud magka-clash mo. magka-clash Diba, di na mag-away-away may ba di mo. mo tuo gyud Na, Di ba? oo, Lahi- oo, lahi man ang pagsimba nila or unsa man galing ilahang ko. naagal naa man ang respeto pero mas maayo man pud na isangyaw pud nato nga mao ni ang kamatuoran. Sakto na takya. Di ba? Tinuod na. Maog Mm-mm. na. Tsada yun na siya na puno. Kaya karong buntaga. Dagan yun na nga igo yun. Di ba? Hawd. Nga Dili kailangan naman ta nga. mo balik ta mo simba ta. Mm. Dili man nga kailangan ta nga muadto gyud sa simbahan. Mo Mm. matod pa ni Pastor Dodds. Mo simba ta masking asa. Mo sa Pero ato. special Yeah. ba gid na ang Sunday special gid na mao galing nang Yes. nahimo na siyang dili di ba trabaho Monday to Mhm. Friday Mhm. kanang Sunday special gyud na kung naa gyud Na time kay mas oras. maayo gyud nga mo adto Mo atog simba para mo Mm-mm. pulo maminaw sa Mm-mm. pulong maayong balita nga pero hapon. mao lagi na ingon na kailangan prepare pug ka Yes. dili lang pug ka mo adto didto kay tungod kay na ay kaon didto nga ay di ba ay na ay So, kuan di ba sakto ba na Oh. dili kun ta ba tinuod na bitaw na. Oo. di ba Kay maghatag si buhat man ako na sa una. maghatag og si kuan or magingon nani na ay Eh, na anniversary. ay budol, na Di ba? litson Yes, dito, na yes, ragyapon. kaon. Oo, Di ba? muad to na ka dito kay na ay kaon. Oh. Dili ang niadto ka Oh. dito kay maminaw ka unsang kanya. Kapalo ba ang Ginoo na kung ilapa. bisag dili di mo na unaon nato na bisag dili nato na isulti, dili man nato na ipamulong. Kabalo ang Ginoo sa atong mga una-una. Yeah. Ang sa Kabalo, atong kasing-kasing. kabalo siya unsang intensyon na nato. Ang intensyon na nato kay mukaon dito sa litson. Oh, da. Dili di ang pagsimba. Ayaw na lang. May Ayaw na pagmangayo na lang ka. May ka pastor, pangayuan na tagay na isang kilo lechon diha. Baluti na lang ko na, Kaysa pastor. mo simba ko, di ba ko ready, pastor? Sakto bitaw na takya. Tinuod na siya takya. Oh well, hinaot nga. Pero,
wala man ta nagpakuan no, pero Pero na nato na. ako agad ni siyang agi. Lagi. Guilty kay ko ano. Ako po, oy, Guilty ko. mo Musing to, bara ko sa una ikaw kay po ba na yan ako'y ko? bagong sapatos, na ako'y bagong nga Mao polo, ba? Ralph Lauren. Ako po ba yan? Oh. Sa una po, Yeah. pati po si Pastor, inasa po si Kuya. Tigali, wata ko malo. Sorry Tasa. Pero sakto yun na siya. Oo, pero Sa- si Pastor, mold na gigay na siya. Yes. O Kailangan nagbago na tapos, ta. Kailangan ta bagpo po. magbago ta karon sa ato ang mga way of living na kailangan i-priority nato ang Ginoo. Yes, ang ato Diba? ang hunahunaon nga kumani ni Lord nga mosimba, mo worship ta, makalipay ni sa Dios, maka-comfort sa atoa, sa atong kinabuhi bisag unsa kalisod, Yeah. naagyapon ang positibo nga makahim na tungod sa Ginoo mahimo nato ang maayo para sa atoa, di ba? Sakto na. Di ba? Takya, O sakto mo grow na. ta ani spiritually, mo naingon niya, mo bring more closer sa kay Lord, mahimo Ginoo. kita mapasalamaton sa tanan. Wow, O best grabe. pa gyud, mao gyud ni ang ato Amen. ang weapon Sakto sa na. unsang mga kasamaan nga moadto sa atong kinabuhi, di ba? Sa atong pamilya, sa tanan-tanan. Wow, Ja. grabe, Takya. Mao na Pwede yun. na. Pwede Pwede na. Takya. Okay, kamaayo ba? Hallelujah. Praise the Lord. Well, ang punto lang yun nato anin mauna ang pagsimba sa Dios kay bahin kini sa pakipagrelasyon sa Ginoo. No? Yes. Na dili kini mahitungod sa atong gibuhat o unsa kumaayo ang ato ang nahimo. Kini mahitungod lamang sa paggahin o panahon sa atong makakagahom. Di ba? Di ba, Takya? Nga kung- naghigugma sa ato ang Yes. walay kondisyon, di ba? kung at- Muna siya ang conditional love. That's right. Kung atong batasanon yun ato ang sa atong kasing-kasing na mausab o na pagsimba sa kaniya, di ba? Mahimong dili nato masabtan ang mga kanang mga karon pa ito. Manghitabo. Kailangan yun nato ang pagdahi kaniya. Pagdayeg, yes. Nga atuan ni siya i-always. Ato ang himuong routine or habit ni Routine. siya. Yeah. Lalo na maadto ta sa trabaho. Masking Layo asa. man ta nagtrabaho, Panginoon nato na Ginoo, protektahan, di ba? Always. na I-guide mo ako protect ka. tapos sa imo ang trabaho Only unsa siya man na powerful. trabaho kung nagbantay ka sa mga nagkuan ka unsa ka ba diha nurse imo ang unsa ni i-entrust tanan ang imo ang gibuhat na Ginoo. Iampo tanan. Ikaw na ibahala anin nila tagai sila og mga hope lalo na og kanang pag-asa bitaw ng hope usay mawad-an din na sila. Yes. Ano na mga oo. may sakit, di May ba? sakit. Unsa ang ilang mga panghitabo, gipanghati. ang gira karon, Mm. ang mga krisis sa buhay. Sa usat-usa. Oh, well, thank you kaayo Pastor. Naa kay gusto na i-plug ba pas sa mga upcoming nimo na mga concert or mga kuan nimo pas Praise the Lord. or mga YouTube channel Event. nimo pas, events Happy nimo. na ang anniversary. Yes, pas. Unsa man imo pas? Sige pas, pag-plug Oh. in pas. Salamat kayo sa panahon. Barok ang takya sa atong padayon nga programa. So anyway, akong gi-encourage ang atong mga viewers na magpadayon og bisita sa atong mga channel. Of course, diri sa Bisaya Podcast, sa God's Mission TV, sa Feeding Mission for the Kids Philippines. So naatay mga programa dito, at least makaigsunan, hatag usab dato o pagdasig ng atong mga uploaded videos sa God's Mission TV in Facebook and YouTube. So far this month, ang atong focus muna karon ang atong upcoming event sa church. So 70th year ang atong simbahan na magasimbag pasalamat kita sa katuigan nga gihatag sa Ginoo. So I don't know sa pailaing mga agad sa kwan sa Ginoo, provision sa Ginoo aron nga makahimo patagdag ng buluhaton sa atong mga lugar sa kabukiran. So salamat Barok ang takyan, nindot kay atong gisbutan karon na himuot lang ko atong na magsimbat ka pa nga magunahuna ka sa giluto nga gilitson. Tinuod bitaw ginapa. Lingi naman sa likod nga. Lingi na sa gituyok-tuyok ba? Hapit na ba ito na human? Gagaya sa kuane pastor. So, Hindi nakakonsentrate. Dili na-consent. actually, useless na nga pag-andyan, no? Dili Correct. siya acceptable sa Ginoo. Mm. Yeah. Kay wala Dili man na ang lang focus. tingali maglitson pas.
Dili na lang tingali mag-litson. Kaya, Hindi maka-focus. Dili Dili, ka oy, maka-focus. lutoon lagi daan. Ha? Oh, lagi na. Luto, Lutoon naman daan. luto. Di man natin Dili pakita. sa dool sa Dili na simbahan. mag-litson. Ay. Kay, delikado ang Nixon man na worship. Tama, may tama sila. Unsa na manoon nagino. Well, thank you kaayo pa sa imuhang pagtambong nga gitagaan na pud mi og vitamin spiritual nimo karong buntaga sa among Salamat, kasing-kasing. Pastor. Salamat, kay Pastor. Bibi, Oh, hello, Bibi. Have a blessed Sunday ninyo diha, Sa Pastor. tanan. Amping mo diha karon, Pas. Salamat. Salamat, Bye. Pas. Bye. Oh, well, takya na human na po ng ato ang Domingo karon, takya sa pagkuan aning ato ang topic na to karon, di ba? Correct. Pagsimba sa Dios na to, Mhm. di ba? Ato ang pasalamatan karon bayan ang mga Ang kanunay nga suporta sa kanunay tuwa sa tuwa si Blessed si Bayan. Blessed Si Bayan. Jennifer. Hi Bayan Jennifer. Thank you kaayo sa pagtambong ni mo Denise ato ang live stream nato matag yeah. Domingo. Si Bayan Edcor po. Bayan Edgar. Ano Bayan Maayong Edcor. buntag sa inyo diha. Happy Sunday. Happy Sunday po. Naapod rin si Bayan Romel. Bayan Romel. Po siya a blessed Sunday morning diha tanan sa ato. Nagsulti po rin si Bayan Jen nga a true worship in spirit and in truth daw. Correct. Sakto Amen. na takde na Bayan Jen. O naapod si Bayan Fatima Preto. Kaning blessed Sunday morning tanan diha. Salamat sa kanunay nga Yes. pagsuporta sa tanan namong Mga buhat na po diri tigtanaw sa o tigpagbinaw. Salamat sa tanan. Yes. O sa sunod higayo na po bayan, salamat kayo sa pagtambong diri sa among Domingo nga Bisaya live stream. O sa sunod higayo na po bayan, salamat bayan. Bye!